Bro, bro. George. Dali George. Dali George. Oh hai, ini han George, aku bubak kos tu. Oy, angay na kanon. Masuhon ba ho maso? Masuha na. Apo ka bright pa kapod. Mabag ka ingredient og langgid. Marabag ka muskwila og teknolohiya lang sayan. Kakanor bro. Pili ako ingat bro si Jaha. Biasa. Ha? Manaan mo eh. Ha? Umun. Mas kosong, kosong. Sini hinay derun. Basin rin mata. Lantar. Wah, buaan man rin mo eh. Gila, kamihan ko kasi na. Hindi na nice. Tungkol sa ginugot. Hindi ato dalang tong balay sa tag water guys ha. Kaya guys, mga people oh. Palaw dito. Marami ito guys. Balay sa tag kuha na water. Palaw dito guys. Amazing grace, how sweet is the love. Marang hita guys. Alam semua. Mana tak ria guys ha. Apa tahu lah. Miyang sug guys. Miyang sug. Ang subayon ron. Lamat sa Ginoo sa tagabion ang atong oras karon. Alas 7:30 na. Time check. Uhay. Namaranghi na guys. Pila ka adlaw tawa ta kalaod. Karon bata na maranghi tugutas gito Ginoo. Madung tempo na. Mabituon. Ramdag yung panahon. Atas kanuba.
Nagat. Ano nagliba guys? Good morning guys. Good morning pala mga kawahahay. Karon pa na ka video guys, managliba. Gabi wata mo video po pagkariya kay sabi sulog oh. Tapsay panahon. Linaw dagat. Amihan sog. Salamat Diyos Ginoo nga naay grasya gihatag sa Ginoo guys. So na ikuan dito guys. Gihatag sa Ginoo nga grasya. Buok. Waka dato ano yato. Mga kawahay oh. Paulo. Isa dito. Oh. Yan. Yan huli na ang pax. Tatlo. Magpiraso sa mamsa isa lawang paulo. Ano mga kawahay. Muling yung dagat. Ikaw. Oh. Ito yung nahuli ito guys. Oh. Tatlong piraso. Oh. Tatlong piraso guys. Nahuli natin. Ito po ay yung mamsa mga kawahay. Oh. 4 araw na hindi na ako nakapalaod. Ayun, nagbabalik sa Arpax. Bukas punta kami doon sa Payaw, Kamiging. May puhunan na. Oh, ito. Baulo. Tawa. Oh. Marang hinong tanan. Ay daw yung Arpax. Oh. Salamat sa grasya. Nga kauhahay. Uli na ta kay mainit sa ta. Murag damgon na sunod nga ho. Damgon na sunod ko. Maladzag. Oh. Uli na sa pak guys kay. Oh. Nanay unos. Nanay uwan. Basa atag ko na ni. Ingredient og language. Artado diha ka diha aja pag si Chirit. Itong kahuna ka mag-una ko di pa ka ulit artado. Nakuha na to parang higay sabot bubo. Parang bubo to formaha to. Parang maghag tanaw. Ala na. Thank you Lord. Arpa
nahuli ng box. Saan akong puldo ya? Oh, puldo. Puldo. Nindot sa panahon siya. Mga kawahay, pauli na sa Alpax. I'm going home na dahil time check alas 5:23. Ilibat ang alas 3 na umantag alas 5:23. Updos ang kamot kaya ako kapalit og guantes nasipyat sa Alpax. Ugma guys, tugutan sa Ginoo man timpo. Kuhaan mi mamayaw. Balitas kami ging kay murag. Wa pa to mabulog ron. Pating. George, huwag mo lang George. Huwag tao. Di ko nga tos dungguyong ni Mugsi Jose Rizal. Di ko nga tos dungguyong ni Mugsi Jose Rizal. Tao. Libo ko nimo. Patay. Ato tiriyo, labapoks. Ato labapoks, taghan. Nangatog. Probinsyano, pati. Ako mamalay, okay. Ako pa sila. Ako mamalay ay. Tratado. First. Paling ano first? Ano dun? Ano dun? Pitaw. Kapataw. Ito pataw. Ito kapataw. Kung sagot sa buo. Barang yan. Ihan. Ihan ito na.
na gabi ami hasog. Dito, ulit ko rin oras sa ulit. Ara buntag. Sabihin sa taktak ka. Oo. Una pong taktak ida. Ano pa sabay? Oo. Ami hagsug.